Asa naman pala kagikan di ay? Inom na po. Si pangasaba ba? Langan ka daw naman kasi inom Ipong. ko. Di ka kasunong magdalan nimo. Asa namang dalan? Pagdarong daw dira daw. Ipong ko eh. Pagdala, isa man na kasi sige mag-inom-inom na karon. Sa kapagwas. Nagay pambok ha? Unsa gipambo nga? Gapas kiti ka no. Nagkira ko sa inyo nga. Apas-apas. Ay, sige pagkasapas ako mag-inom ko. Kada daw naman kasi inom. Ere! Maglay dira nang imo na. Ali na ba? Anong gamay-gamay man ko na nimong trabaho? Bayana ka. Gamay-gamay. Bigab-bigab. Ra! Biga-biga. Uy na balay. Paglungan na ito balay. Asan? Nawa, pagdarong. Kuniti ko ba? Kuniti. Pagdarong ba? Isa naman tawanan eh. Pagdarong daw. Oh, go kayo. Tara na, tara. Asa ang balay? Asa ang balay na to? Narito, sa unahan ka. Asa ang balay na to dali? Asa? Narito sa unahan ka, ino. Bul, magkay ka. Ay. Wala ka dira eh. Wala ka tawa biyaan, di ka ron. Andap. Rayo dira eh. Ang sana to pa kulay ni ron nga nagdigda pa man ka dira. Dangon dira ba kay layo pa kaya tuwa ba? Layo pa kayo nga kaulan na ba? Magtanta kulan ko diri sige tag. Wandri, bangon dira. Pagdali ba kaway motor? Bangon na kay dira no. Sige, inom ka na adlaw na lang ka mag-inom. Bangon dira. Tara. Tara. Pagdali ba? Ipaguyod ti karon. Saan ka? Bangon dira ba? Buyod mo kayo. Baboy? Buyod? Tara. Anong pili sakay mo? Kubog kay boss ba boss? Ha? Pili sakay siya? Kisa man eh? Akong bana. Bana Kubog kayo. nimo? Siya ba na siya ba? Di mo kung siya muli ko. Sige rag. Wigda mo muli ko. Maluwi man ko ka. Pili karga dira boss. Utong tutok kubo? Umot lang na niya. Gahapon pa na siya boss. Ano boss be? Pamilyar man akong tingog ani. Pamilyar man akong naong ani. Sige Bart. Ikaw na yung asawa ani. Oh, ano di karon pakakabalo? Nah, ay katingala ning tawa. Ngayon na. Lagot kayo ba? Saan man ipagkargag motor ni ron nga hubog man na. Motor pre. Pre. Gahi ang ulo po ning bataa god ni. Gay. Motor ba? Ba. Katol kay na diyo. Asa mo ka niinom god nga. Nagkahakot na imong kuan ba? Ba? Dali sakay. Pandaran sa ako, bunitin sa imong. Sige. Mana pre? Di ko kapako nga ni pre. Pre. Dari ka sa luyo ha, kakos lang na ako kay dari imong asawa, overhang ni akong motor pre. Pagdarong ba? Pre, ayaw pa ba? Di ko kapako. Dili ra ka sa likod. Di na mo. Kuha ning motoran. Pagdarong ba kay kapoy kay sigkuan? Asan to ba na ako dali? Tuba dire pre. Sige, dala na to dire pre. Dire ka, pasakyan na dire sa pan pre. Ayaw, ning saon man ni. Sama ni pre nga magbong ni pre. Ay sigluwag ba ka magbong ka? Pandaron ka mare. Tingnan dia. Ako matanalan. Layo lang ako nito. Nagsa pre, ipaguyod na lang ka sa motor pre. Nawag binawag Para no. mahuwasan ka. Paguyod ka sa motor. Nawag sa binawag drama. Mo pa ka ginom-inom di unta tamaygon ani ron tanawa. Inom magpagod. Anong sa nakaugaw na kay ka oh. Kaya to yung balay pre. Dito lagi karon ay kabila ka. Paguyod na lang nato ni Mari. Ipawaya di mo pre. Magkuhan ray para mahuwasan siya ba kay og Ya, daghan magigwandri o ba to? Ay. Mapiang pa lang na. dili lagi na ako bahala ni. Kay kung imo ning ipasakay diya mahagbong ni. Paguyod na lang. Ay, alalay lang ako pre. Dili. Balay pre pre. Kani sunod las motor ha. Ano ang balay na mo pre? Sunod las motor. Pre, balay na mo asa. Adto pas kalibunan. Layo ka pre. Sayom kay kani hubog. Ay ay.
Sunod las motor pre ha. Sunod las motor nimo. Motor nimo sunod lang. Indog pre. Tindog. Indog ba? Ha? Tindog. Indog. Okay. Ay. Nga. Gusto na, pre? Sunod sa motor. Muna na eh. Sunod sa motor ha. Ay, sakay sa pan pare. Sunod lang, inay lang. Pre, atay ko muna, pre. Asa man ko pre? Dire lang ka kay diri ka mo sakay mo hangad ning motor kay naman siya di maguyod manggod. Eh. Sa magpanda Bisa magay pre. Sa kadali lang mare. Kailangan ako asawa, pre. Bangilan sa nako. Relax lang da pre. Ayaw ko ang kuyodan ng motor ba? Marunong lang ako, pre. Sig tulog dia. Tulog ing dalan nga mabanggaan kag mga kwan dire oh. Pre, asawa, pre. Oh, dire ako'y bahala ni mong asawa. Bangon na ba? Bangon na. Ay mare. Asa man ko kapit? Ano na pre kay para alay mare. Sura. Pre. Pre, Kaya lang ka. Yun. Sunod sa motor ha. ako asawa, pre. Ha? Ayaw lang itake ako asawa. Para safety ba? Kay ug diri na mo sa kay mong asawa. Ay, ikaw, ha? Dali na tara kay. Bugo-bugo, pero asawa na ako, ha? Ulan na Dili ba? ba kay Asawa na ang ako. imong asawa ug diri mo sa kay muhangad na ning motor. Tangki-tangki mo sa kawan ako. Dali na mo ba kay? Ba? Tara na, tara na, tara na. Sunod sa motor. Ano ka na ako asawa, pre? Dili pre ba? Unsa pahatod? Unsa man imong Dili na sige may manakay pre ay. Asa Wobo. pre? Away, ngita away, pre, wala. sunod? Ngita away, pre, wala. Wala ba kay ihatod ta mo sa inyo ha ba? Dili. Asawa na ko yung tangke ni mo na. Pero ang dami ang sa mo sa kay no. Arit ko. Kada pre. Hoy. Pre. Naugsa maribin, naugsa. Unsa man? Hey! Di mag selfie ni pre. Ay pre, dali lagi na sa pre. Lalayan lang ako. Dugay kita man puta ni ulan na oh. Daot po datong motor anay mare. Harap man kaniya, guys, ha? Alangan kay. Perti man imong kuana pod. Ipasakay bitaw kadto di man ka magpatuo pod. Kaya bukong sa magsabang ng lalaki. Bagong naon na meron. Kaila man gud nimo god. Ilaw ako kaya na. Madasa naman to. Tara oh. Pre. Wala na, ay. Relax lang sa Ikaw na, pre. Ay sige tama na kay. Mare. Pre, pasensya na dyan pre kay. Ay, ibili na lang sa nato ni pre. Yung badlungon na gyud. Di masilbi ni. Ibili na mo pre. Di madisgrasya ta ni mare. Yang sa ni pre maulan na ni dere ba? Sige lang, okay na. Dako na nanay buot. Unahon na lang tika. Pre, unahon na nako Ay katod. balikan na lang na siya pre. Unahon na lang tika katod. Maluoy ko ni Sige sige pre. Pre, Tahunan ko na to saging pre. Loy man pre. di ara na. Kusag di na. Maka mataro na niya. Tara mare.